Maayong adlaw Sugbo, Bohol, Negros Oriental ug Siquijor. Mayong adlaw lukop kalibutan kutob sa mabot ning atong pagsibya. Kamo nagtan-aw sa programang maminaw ug magpakabana sa mga sa mga OFWs ug sa ilang pamilya. Ang programang maghatod sa mga mayong balita ug nagkanailaing serbisyo ubos sa buhatan sa Overseas Workers Welfare Administration. Kini ang Serbisyong OWWA Syete tungod kay OFW ikaw ang bida. Alright, adlaw na usab karon nga Huwebes partner. Yes, partner. Mayo, unsa na marong pitsaha partner? Otso? Mayo Otso. 8, no, 2025. Unya na nasab kita sa ika 15 nga episode sa Serbisyong OWWA Syete. Yes, unya kami nasab ang inyong makauban sa usa ka oras nga panaghisgot no sa ato ang programang Serbisyong OWWA Syete. Yes, unya ang partner. atong hisgutan karon day partner. Nindot kay ni siya nga topic no. Labi na nga ubay-ubay gyud mayong hapon day no sa atong mga Mayong hapon sa atong viewers. no nga naglantaw labi na diha sa Middle East no kay Yes, partner. kuan kay ni pabor kay ni sa ilaha karon ang ato ang Mas topic. makarelate sila ano yung topic karon. Oo, pero dili lang pud nga ingon sa ilaha, no? Kay Yes. daghan man tag topic nga hisgutan karon. Ang atong hisgutan day karon partner about sa labor migration, no? And employment system for OFWs. Apan sa dili pa o atong ang guest unya karong taod-taod partner usa pod ni sa ato ang case officer no sa ato Yes, ang may dig. buhatan. O Tabang ato ang sa SENA officer. SENA officer. So expert jud kay siya ani partner. Yes, partner. Oo. Unya apan sa dili pa no kay basig masubraan ni natong istorya diri partner. Kita na ang Kita na mo ang explain. mo explain no. Kuan niya ta ma-carried away. Bitaw. So apan sa dili pa ato sa ning lantawon ning atong short video regarding sa ato ang OWWA 43rd anniversary. Let's watch this. Happy 43rd anniversary OWWA. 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 Thank you sa snacks. Happy 43rd anniversary OWWA. Thank you and God bless. Mabuhay. Alright, so maukad to ang mga panghitabo no sa ato ang celebration sa ato ang 43rd OWWA anniversary. Yes, partner nindot kay partner no kay daghan kita gidalit Yes, nga daghang mga pagkaon, may mga- raffles. Yes, partner. Atong mga usa nga ni client no nakatilaw sila sa ato ang free nga kape, sa ato ang Free biscuit, o puto. ginagmay nga mga pa-snacks no atol sa ato ang celebration. Yes, partner. Right. So karong tungura partner, naa na gyud sa ato ang kiliran ang ato ang guest karong hapuna, no? Nga mao jud ang mo istorya or mo explain nato kung unsa ni about ang atong labor migration sa mga mahitabo, no? Ug ato ang employment system didto sa gawas. Yes. Yes, let's welcome our OWWA or Overseas Workers Welfare Officer 2 sa OWWA, si Ma'am Christina Marie Vistal. Mayong hapon, Ma'am Teens. Good afternoon, Miss Angela. Good afternoon, Miss Good afternoon, Angie. Teens. And mayong hapon sa atong mga viewers sa Serbisyong OWWA Syete, especially sa atong mga OFWs and families, dili lang sa Region 7, kundi sa tibuok kalibutan o tibuok Pilipinas.
Yes, Ma'am Teens. Unya, since sige na magyutag balik-balik ani partner no nga kanang labor migration, sa ni employment system nato, kani siya Ma'am Teens, more on ato ang among ipangutana nimo about sa kaning employment system nato sa Middle East area, no? Kay ang kasagaran manggod ang uban nato nga mga country Ma'am Teens or kanang sa mga sa mga western countries murag dili gid siya ingon ana ka kuan ay ilahang or kanang sa nailahang mga employment system di kasi anak kakuti, no, unlike sa ato ang Middle East area. Yes. Oo. So ang pangutana namo Ma'am Teens, kaning sa Middle East unsa man gyud ang ilang sistema didto or kaning gitawag nila og sa kanang term nila nga kafala system sa Okay. employment. Okay, sige. That's a good question, Angela, no? So, thank you, no? So, first and foremost, ato lang emphasize nga nung nagkuan ta, focus lang ta for the Middle East for the meantime, no? Yes, Okay, if we base sa statistics, Region 7 alone, no? If we base sa katawid ang top countries of destination, nag-una jud dito ang mga Middle East countries sama sa Saudi Arabia, United Arab Emirates, Qatar, Kuwait, Bahrain, no? So mo gina sila ang mga top destination sa ato ang mga Kabisayan, Central Visayas na OFWs. And of course, di man pud mulayo ang mga other regions kay mao gyapon na ilahang top destination, no? So mo nang nihatag lang tag emphasis on the Middle East. So like you said, mo tong medyo unique ang sistema sa employment system sa Middle East and at the same time sa labor migration pod kay especially in the Middle East like Saudi, so they're employing the kafala system, no? So unsa man ang kafala system? So of course it's an Arabic term, and then sa laktod nga pagkastorya para masabtan lang sa ato mga viewers, no, and sa ato mga OFWs ug sa ilang pamilya pod. So kafala system kung sa English pa sponsorship system. So meaning di ka makatrabaho ana nga nasod sa Middle East if wa kay sponsor. If wa kay employer, no? So your sponsor could mean employer. Of course, if magtrabaho ta sa laing nasod, so automatic na gina nga kuan sponsor nimo imong employer. And of course, like for example, kung si ikaw, Angela, if mga abroad ka, no? Anya, mo na nga mga apply ka og trabaho sa Saudi, no? So of course mo apply man gyud ta og visa, no? Like work visa for example. So mo na nga kanang work visa nimo, di man pud pwede nga ikaw rin mo process ana. Dapat na ka employer. So mo silbi mahimo nimong sponsor. So your work visa or your entry visa must be sponsored by your employer. And then ikabot nimo dito sa Saudi, kintahay, no? So once you arrive there, si sponsor or si employer po na mo process imong ikama. Ikama is like your residence ID, no? So di ka pwede mo gawas-gawas nga dili nimo bit ang imong residence ID or ikama. Kay posible if in case maka-timing ka og checkpoint, nya wala kay passport, wala kay ikama, posible tang madakpan sa police, no? So si ikama di pug ka pwede nga ikay mo process ana. Dapat imuhang sponsor or imong employer ang mo process para nimo. Unya pariha ra pud na sa kumuuli ka, no? So kung example magbakasyon ka or muuli ka, ato lang tagsa-tagsaon ha. If mo bakasyon ka, so your employer will process you a re-entry visa, no? Kay mo'y gamiton nimo of course pag uli and then balik na pud ka dito sa Saudi, no? And then if mouli na gyud ka for good kay tungod human na imong 2 years contract, then your employer will process the exit visa. So kanang exit visa, like I said, dili pwede nga ikaw rin mo adto sa office silang immigration, moingon ka pwede mo process ko og exit visa kay mouli na ko kay human naman akong contract. No, you can't process it yourself. Kay need nga ang employer ang mo process that for you. Kay lagi they're employing the kafala system. So if we compare it in other Asian countries like butang ta Singapore. So butang ta nga mo bakasyon ka, no need man nga mag-issue pa si employer o re-entry visa. As long as you still have the S-Pass or the IC Pass, as what they call it na, murag bitawag ko anpod work permit or ID nila dito. As long as you have that, then you're good to go in and out of that country. No need for the re-entry visa or the exit visa. Even if muuli ay na ka,
tungod kay finish contract na ka, no need pud nga si employer muhatag pa og exit visa. Kay tungod they're not employing that the kafala system, although they still have that kind of system, but dili siya nga na ka strict to compared sa Middle East countries like Saudi. So if kintahay ako trabaho ko Singapore, humana akong contract. So unsa man akong buhaton ano makauli ko. So ipa-cancel na ang ako ang work visa ug ako ang IC pass, and then get your ticket and uli na dayon. Okay. Muna siya nakalahi no. Ang kaning kafala system ang teens nahugid nga ang employee nagka-tie up gid siya sa iyang employer or kanang dependent siya. Yes. So wa siya mahimo kung ang iyang employer wala dili i-process ang iyang visa. Oh. Yes. Yes. Okay. So mo na Ma'am Teens, naabay nindot nga murag sa ato ang kung ato lang siyang lantawon ba, mura mag alkansi ang ato ang mga trabahante ani, no? Pero naa ba siya nindot na kanang naidulot or na siya nindot na epekto sa ato ang mga mga trabahante? Okay, sige. So that's actually a good observation, no? Karang giingon nga alkansi, no? Kay that's the criticism pod sa ubang mga OFWs or ubang mga critics, no, regarding sa kafala system. Kay it diminishes the rights of our OFWs abroad, no? So in its sense nganong gi-implement man ni Middle East countries si kafala system, it's also to protect the foreign worker in their country. Kaya dili raman pud Pinoy ang nagtrabaho dito, daghang mga lahi, no, like Indians, no, Pakistani, no, Egyptian, daghan mga lahi nga nagtrabaho dito sa especially Middle East and Saudi. So nganong naay kafala system kay para to ensure to nga protektado ang foreign worker, and whatever happens to the foreign worker, the sponsor or the employer is liable, no. So mo na nga moy beauty sa kafala system kay para sure nga kuan gyapon protected si worker, and whatever happens to the worker we will go back to the employer kay mahug man siya nga responsible. Mo lang na nga as to the term nga alkansi, maybe especially if naka sinati og mga kalapasan, no, na ay mga kuan na ay mga violations sa contract, sa labor law, labor rights, no. So yes, maybe nga alkansi kay tungod mabuhat man ni employer ang kuan yang gusto abuse niya ang power sa kafala. So diha na padung ang katoy magiingon nga malkansi, no, kay if simbako mag-abuse of power si employer, mo na nga why mabuhat si OFW kay tungod nakatay up man siya. So og dili pud pasabot nga wag mabuhat ang gobyerno. But mo lang na nga kuan, we have to follow the rules sa host country. And then mo na nga negotiation, and hopefully up until nga kuan kining mauli ang OFW nga distress and displaced. So mo na siya ang kuan, mo na siya ang pinaka scenario dito. Yes, pero as long as nga mosunod lang gud ni atong mga OFW sa sistema didto sa laing nasod, no, dili ra man gud pod siguro ni kuan magkabulilyaso ang kuan kay nindot man gud ang kafala kung atong tan-awon ang iyang nindot nga side pod ba. Yes. Yes. So ikaw partner, basid na kay pangutana diha partner. Sa kuan Ma'am Teens, ni may ubang OFW no murag na distress didto nga mo run away, nga mo takas sila sa lahang empleyado. Kay dili man sila basta-basta makauli nga ila-ila lang. Yes. Nga gitawag na tuog huroob. Okay. Mas may pasabot anang huroob Ma'am Teens nga mas mapalawman pa nato ang iyang meaning. Okay. Sige. So that's a good question, Angie, no. So huroob, so if you're in the Middle East, if you're in Saudi, medyo familiar tani. And if pamilya kag OFW nga nagtrabaho sa Saudi, so hopefully you're familiar with huroob, and especially sa atong mga siguro mga distress OFWs, they're familiar with this. So huroob is another Arabic term which literally translates to kaning being absent from work, no. Yung sa tuwa is awol. Sa atong language, no, sa atong jargon, it's awol. So kining huroob mo na nga usa sa reason nga nung di makauli si OFW from Saudi baron or from Middle East is because nag-file og huroob ang iyahang employer against that OFW. So mo na nga kuan si huroob
of course, kanusam na siya pwede i-file ni employer, no? So, number one, if of course, absent from work si OFW. Like, say for example, laborer, and then, wa siya ni-report for work. Wag yun siya ning report sa trabaho, pero nara siya sa accommodation. Pero by the fact nga, wa jud ka ning report for work for consecutive days, pwede ka pasakaan og huroob sa imong amo. Okay, because the employers can easily file a huroob case against the OFW. Kay they can access it online, no? Download lang nila ang AbShare app gikan sa ilahang ministry o MHRSD sa tua is murag mahog siya nga dole nga equivalent, no? Download lang siya ana nga app, and then iyahang filean og huroob nga case iyahang trabahante ang OFW, ayan i-click. So as simple as that, ma-file siya og huroob, no? So the employer can do that, especially if mo na hitabo nga naraday ka sa accommodation para wa jud kay sud-sud sa trabaho. And then CNS ka. yes, and then at the same time katong giingon ni Miss Angie, like nag-run away, wa jud nakaibaw ang employer if asa imong whereabouts, asa ka ningdung baka sa bahay sa imong amiga, no? So if you're nowhere to be found, and why idea sa employer if asa ka, so mo na nga pwede ka ma-filean og kuan huroob, no? So pwede mura po na siya kuan, siguro missing persons report, no? Can be likened to that. Kay si huroob manggod medyo general yung term, no? So huroob can be used if nag-awol ka, no? Even if kaibaw sa employer nga naa ka sa accommodation pero wa ka ni-report sa trabaho, pwede siya ma-file og huroob. At the same time, if ning takas ang domestic worker, wa kaibaw gyud si OFW if asa, si employer di ay if asa, pwede ka file og huroob. Kung for example, in some cases ha, kay I'm not telling na tanang employer kining kuan gyud ha, kining abusado, no? But naagit tay cases nga ang employer, say for example, ako nahuman ako 2 years contract. And then of course, liable unta si employer nga i-process imong exit visa. Kay para makauli na ka sa Pilipinas. Or liable po sa employer if in case nga di pa ka mauli sa Pilipinas, mangita lang kag laing employer, liable si employer nga i-process na ba ang imuhang pag-transfer to another employer. Tungod kay si employer medyo abusado, di siya ganahan nga mauli ka, di siya ganahan nga ma-transfer ka, filean kag huroob. So they can do that, no? So of course kuan gyud na siya, violation gyud na siya, but it's one of their kuan part na silang powers bitaw nga pwede nilang mabuhat, no? Usahay ma-abuse na ma-abuse Naman sa app. Yes. Dali ra kayo. So kung inana kapaspas ang pag-file og huroob, Ma'am Teens, unsaon masada sa tuang part, labi na ka ng mga dili makatarungan nga pag-file sa huroob ba? So kung inana kapaspas sa ilaha, how about sa pagtangtang or kanang pag-contest na to anang huroob? Okay. So ang especially kining, of course, if ang OFW wa gyud gibuhat nga dautan or sayop, no, nabiktima lang siya sa pag-abuse ni employer sa huroob na kuano pag-file, no. So the OFW can definitely appeal dito sa, of course, sa police, sa Jawasat or sa immigration, no. So mo na nga if DH or kining mga skilled workers, they can go to those government offices to appeal sa ilahang huroob status, no? So of course, kuan man gyud ang the usual nga police na kuan proceedings, of course i-investigate man gyud pod na kung makita gyud nga biktima ra jud ka sa pag-abuse ni employer sa pag-file sa huroob, of course ma-clear man na siya. Kuan lang siguro, hopefully nga ma-clear siya within 15 days, no? Kay para kuan dili na bitaw maglisod og clear if magkaanam og kadugay nga under huroob status ka. So that I think the safest is at least ma-clear siya within 15 days from the day nga gifilean ka og kuan huroob nga case. Sa case ni OFW, Ma'am Teens, sa umya pagkahibaw nga naa siya huroob, nagifile na din siya og huroob. Okay. Good question, no? So, we will go back to the AbShare app, no? So, they can also download that, no? So, marag kuan sila. Kung si employer is ning login as sponsor na status, the OFW can also log in as a foreign worker status. Makita na nila online. Nga na din sila huroob. Yes, but if gi-embargo sa employer ang cellphone, maglisod gyud ta na.
Sa police, pwede na siya makitaan. Sa labor office po nila, makitaan po na siya. Kay, kuwan man na, that's the beauty of having a unified system. Bisag asa ka nga government office nga mo doong dito, makitaan kung sa status nimo. Okay. So in cases Ma'am Teens nga for example ning Huroob ang OFW or ning lakaw no nya nitago sa balay siyang amiga. Yes. Unya wala gyud siya gibuhat within 15 days. Na ba na yung mga mahitabo consequence o after 15 days if in case di niya ma-clear ang iyang status? Okay. So, merag Huroob in the sense of missing person, no? So, ang katong 15 days, if butang ta si employer, kasi OFW, wa jud siya ningdong sa police station. Wa gud niya gi-contest, no? Kay nahadlok pod siya, kay what if moadto ko dito, then wala ba ako nadala akong passport o gikama, basig balihon niya ko, no? So, let's assume nga na ang case. So, mo na nga, like I said, it's the usual proceeding gihapon. If mulapas og 15 days, so still, it's the usual proceeding mo, investigate gapon ng police, and then if dili ma-clear pod sa ilahang end, ilan na nang i-elevate baron like sa labor, no? And at the same time, sa other na mga government agencies. But normally, kuan gyud na hopefully nga ma-clear sa level sa police, sa interior, before siya mo elevate sa labor, no? Okay, i-question man po na si employer, no, nga kini tinuod ba gid ang imong gi-file nga Huroob or basig nag-file lang kag Huroob, no? So apil mo po na silang ipangutana, no? So like if kana ang case, of course i-investigate man gud na both parties. Okay. Pero if kanang napatunayan jud Ma'am Teens ba nga ni Huroob gid sa OFW, unsa may mahitabo sa OFW? O possible ba siya nga mapriso anak Ma'am Teens? Makabayad or makabayad? Sige, so say for example, gifilean ka og runaway na case or Huroob, no? And then plus na kay additional case nga theft. Gipasanginlan ka, no? So, if in case nga, according to the investigation, makitaan nga walay sufficient evidence against the OFW nga nangawat, huwato na to nga maklear ang theft case. If maklear na ang theft case, then i-clear na pod ang Huroob status. No? Oo. Ang pinakakuan lang yun, Ana, is, yes, ideal nga maklear si Huroob within 15 days. But if mula pa sa 15 days, I think pwede pa na siya mahilot, no? Pwede pa na siya maklear gyapon na as long as dili lang maabtan siguro 1 year. No? Kay medyo lisod kaayo if maabtan og 1 year, no? Kay mo na nga need ta og court hearing na gid ana, no? So mo na nga if mula pa sa 15 days madadapa na og smile, no? So mo na nga as long as lang siguro paabton og 1 year. But normally if Huroob ra gyud nga cases plainly, dali ra man gyud na siya ma-clear. Basta wala lang nakapatong nga laing case like theft, embezzlement, witchcraft. Kay Huroob plus another criminal or civil case, lisod mo gud i-clear. Lisod no? na. Okay. So kana. So in cases pod Ma'am Teens nga kanang for example na filean og Huroob ang trabahante atong OFW unya ning balhin siya og laing employer, gusto siyang mobalhin og laing employer, possible ba na? Ngayon ana nga more siyang ni-run away niya. Mobalhin solo-solo ra siya balhin, di siya mo report sa agency. Okay. Possible ba na yun ana Ma'am Teens? Good question, no? So di siya possible. So if iyang i-push, maug siya nga kuan undocumented, no? Og siya TNT dito. So muna si ang Huroob dapat i-lift usana. Kay if bitang tani balhin ka laing employer, so like I said, si employer pa mo process sa imong work visa ug imong ikama, no? So di pa man na maka-process if naay nagbabag nga Huroob case. So huwaton gyud nga ma-clear siya from that Huroob case, aya pa siya maprosesan ni sa bag-ong employer og work visa and ikama. Okay. So kanang mga gustong muuli na Ma'am Teens, no? For example, nag-run away, nya gi-report na siya Huroob. Nya fortunately naka-report siya sa ato ang embassy baron, yes. Nya pag adto didto giapa siya sa iyang employer. Nya mo na file na siya Huroob nya. Di na man gid siya gustong mobalik sa iyang employer Ma'am Teens. So gusto ra gid siyang muuli. Unsa may mga pwedeng matabang na to ana sa atong OFW? Okay. So, like, say for example, si OFW nasa siya sa shelter. Sa atong embassy or consulate, no? Then, napa siya pending Huroob case. So, if this is just Huroob case alone, wato lang na to nga ma-clear, no? Wato na to na ma-clear ang case, no? So, after the
investigation sa police, if found kuan innocent ra si OFW, then cleared na ang Huroob case, then that's the time nga musud na ang exit visa processing. Kay kung papaulion man gud nato siya, Angela, og kuan kining na wa pa na clear ang Huroob case. If she wants to go back in the Middle East to work, di siya kabalik kay na siya maban siya. Maban siya. So if na kay butang ta pending criminal or admin case or civil case, no, then nauli kang wa pa na cleared, no, so mo na nga di na kakabalik, there's a lifetime ban. Lifetime. But normally di man jud ka kauli kung na pa kay pending case, no. Okay, Kung wala that's exit visa. that's the general rule. Oo. So kanang mga ingon ana Ma'am Tins, naghisgot na mo jud tag exit visa. Unya sa imong giingon ganiha nga ang employer ang mo issue og exit visa or mo process. So in cases nga magdumili gud ang ato ang employer nga mo issue og exit visa kay di gud niya papaulion ang OFW. No, depende sa ihang tripping or kang tripping lang gud niya nga di siya ganahan mo pauli ang OFW. Nabatay lain nga pwedeng mo issue og exit visa Ma'am Tins? Okay. So laing mo issue ana is kato ang labor office nila, no? Ang immigration office nila or jawasat, no? Granting na butang ta after many times nga gipatawag ang employer, di gud mo kuan mo tunga, di mo tubag, way response, no? So those offices can issue on behalf of the OFW. Mahug siya nga kuan, mahug siya nga deportation visa na siya, no? So but still with the purpose nga mauli ang OFW. So mo na ang purpose. So siguro kung deportation visa man good, di pa kakabalik sa Middle East countries, specifically kining GCC countries, no, GCC Gulf Coordinating Council ng mga countries, no, apil na ng Saudi, kuan the usual nga destination sa to ang kuan, the usual destinations sa ang OFW sa Middle East. If in case nga ingana nga nauli ka na deportation visa, napakay 3-year ban. So humanon sa natong 3-year ban, and then that's the time nga makabalik ka dito sa kuan. Makabalik ka dito sa Middle East. Middle East. So kuan murag daghan jud kitag nakatunan ron partner, no? Yes, partner. Bitaw. So mao na siya, dili lang atong klarohon nga usahay kay mura magugma kuan na generalize na gud Ma'am Tins ba nga ang employer ra gyud ang maka-issue og exit visa. Yes. No, kung dili na gyud mohatag ang employer murag makaingon ang trabahante nga murag di na gyud ko kauli ani. No, so mo na napay pag-asa lain nga pwede maka-process sa ilang exit visa. Silbi last resort tong mga Last resort. agencies. But I think the bigger problem siguro is kanang bitaw mga additional cases nga kaatubang ni OFW. Kay if Huroob case alone, sayon naman na, dali naman na siya clear. But if naa siya kining nagpatong-patong bitaw ang kaso, like say for example, gi-accuse ka og theft, napodyo kay witchcraft, o niya napakay issue sa imong ikama nga expired na, wa ka kauli. So nagkaana mo kataas ang penalty, no? Napakay unpaid nga bank loan, no? So kana na mga cases bugat siya. So mo na nga i-resolve una siya, i-clear una siya. Kung ma-okay na, that's a time nga last i-clear si Huroob. Oo. So mo na kasagaran sa to ang mga OFWs Ma'am Tins kanang sa shelter, no nga. Dugay-dugay gid sila mauli. So Yes. mo na pasabto na gid nato ni ato ang mga labi na atong mga viewers karon, no nga naay mga kaparintihan nga maingon nga basig gilumluman ra sa kanang embassy, no, or sa shelter ang ato ang mga OFWs kay di lang jud for the purpose lang jud nga di sila papaulion, no. So dili gud ingon ana gyud nay basis, no, atong klaro na gyud nay basis nga nung dili pa sila makapauli, no, kay naapay mga gipang resolve nga issue, no, sa ilahang end. Unya moto bitaw Ma'am Tins. So kaning mga documented o undocumented Ma'am Tins murag natay gamay nga wala na sabtan ani nga area. No, so maingon tag documented Ma'am Tins, so may nakalahi sa documented OFWs ug sa undocumented Okay. na OFWs. Sige. So, documented ug undocumented, apil po ning regular ug irregular Oo, nga kanang OFW, mga ana. no? So, napoy uban mo ingon legal ug illegal ko, no, nga OFW. But siguro for the purpose of this episode, no, mo kuan lang ta, we do not refer to OFWs as legal and illegal, ha. We refer to them as documented and undocumented, no? So, wala nga kuan para safe ta. And regular and irregular OFWs,
It's still the same sa documented and undocumented. Para di ta maglibog, di lang siguro ta mag-focus nga term sa documented and undocumented. So if moingon tag documented, mo gina sila ang mga niagi sa saktong proseso sa pagpanarbaho sa gawas. So of course, mo balik ta sa tong steps no unsa ang pang-apply abroad, no. So pwede ta makatrabaho abroad under an agency or direct hire barunta, no? Direct hire barunta sa employer or gitawag ni nato nga name hire, no? So mo lang na nga, like, say for example, most common man gyud na ang kuan ang ato ang agency hire, no? So ang buhaton ana, of course, mangita ka og kuan list of licensed recruitment agency. So asa na pwede makitaan sa website sa DMW or Department of Migrant Workers. So di na kita makaingon ron nga maglisod mig verify if kinsa ang legal or kining mga lisensyado gyud na mga agencies kay it can be accessed online, no? So it's updated every hour sa DMW ang ilang mga lisensya anin nga mga agencies. So if ang nang recruit nimo nga agency na agent or ang imuhang gi-applyan baron nga agency wala sa listahan sa DMW, ayaw na ginapadayon na, no? Ayaw na gigpadayon. But if naara gani ang agency sa listahan sa licensed agency sa DMW, then go, proceed ta na, no? So, muna nga, but before good applying abroad, we are encouraging all mga aspiring OFWs to enroll in PEOS, Pre-Employment Orientation Seminar. This is offered by the DMW online, no? So di na siya face-to-face, online na siyang orientation. Unsay mga dapat ninyong hibaw-an sa pagpang-apply abroad, no? So that's different from PDOS because PDOS is Pre-Departure Orientation Seminar. Muna na siyang seminar if in case nga padung nagid kalarga, like nanakay agency, nanakay employer, nanakay kuan yun o kontrata, approved job order, nanakay visa, nanakay kuan hopefully na kay OEC because that's one of the requirement ones sa OEC processing. But going back, so you are documented if process ka sa DMW and sa OWWA, no? So like I said, if nangita po magtrabaho ron, so mo na nga we advise nga check mo una sa licensed agency sa DMW. And from there, makitaan man pod ninyo kung unsa pod ang mga kuan kining approved job order. So of course you can ask the agencies, no? Kung asa nga approved job order, unsa nga skill or trabaho, asa nga mga nasod, no? So dili lang siguro ta mo patuo dayon kanang mga too good to be true na mga offers bitaw sa Facebook, no? No? So ana nga kining tawag ganit dako kay sweldo ani nga naso then wala tay bayaran ng mga processing fee, placement fee, no? So if it's too good to be true, then you have to question it. If nindot ra kaayo ang offer, dapat magduda na ta. Mao gyud among advice, no? Kay kung kuan lang gyud, if we follow the DMW guidelines, so kuan na gyud na normal ra gyud nga ang agency mangayo og placement fee. Kay diha man nila kuhaon ng processing fee, no? So ang placement fee, mora po niya itong hinumduman. Dapat ang placement fee, di po mo lapas sa imong 1 month salary. Kintahay, imuhang 1 month salary is equivalent to 25,000 pesos per month, no? So dapat, imong placement fee, dapat 25,000 na po. Dili mo lapas. So dapat, within that, kuan gihapon, monthly salary nga range, no? So, kay di man kuaon ang processing sa visa, payment sa processing sa DMW sa ato ang OEC or Overseas Employment Certificate, kining bayad sa OWWA membership nga $25, no? And probably sa ubang agencies, mga medical na mga kuan, no? So in all forms of documentary processing, and of course kining usasad na kanang processing fee sa ilang counterpart nga agency sa laing nasod, no? So apila po na ang kining pag-process ni employer sa imong kontrata aron ma-verify, no? Verified siya sa Migrant Workers Office. So, money purpose ni placement fee. Para mahimutang ka by the time nga magtrabaho na ka dito. Okay. But naabay mga agencies pud Ma'am Teens nga kaning makita na to sa Facebook kasagaran, no? Nga moingon no placement fee. So diha dapita mo wow, nindot ni kay why placement fee. Oo. So kana mga ingon ana Ma'am Teens, murag dili gyud na siya tinuod. Mo na nga kay normally na mag-placement fee. Normally. No, kay asa di mo kuha ang kuan agency og pang-process para nimo.
no? So Muna maka-question na gyud ta o ng no question placement ta fee. na, no? Kay mo lang to among advice. So as long as di siya mula pa sa imong 1 month salary, then that's okay. So as to the mode sa pagkuan na pagbayad ana, it could be like for example, karon utang ta si Angie nang apply. Unya ang placement fee is good for 1 month nga salary. Pero di sa siya pabayron ron. Kay mahog siya nga salary deduction. So butang ta kada buwan minusan ka og kuan kining 5,000, no? Hantod na maimpas. Hangtod nga maimpas, no? So it depends on the setup ninyo, arrangement ninyo sa agency. Yes. So nindot na siya Ma'am Teens no, daghan pud og mga nananaw karon nga mga aspiring OFWs pohon. So mao na nga ang pinakauna gyud tan-awa gyud ninyo ang website sa DMW. Yes. Oo. Unya, how about kaning mga trabahante da Ma'am Teens nga nagstorya naman tag documented, undocumented. Kaning mga trabahante nga for example nag-tourist visa ang ilang okay. gamit, no? Padung gawas unya. Pag abot didto, nakita silang trabaho. No? So, pag abot ito, mana nga, matawag bagyapon ni sila og mga undocumented or pwede ba sila mag-documented OFWs? Sige. That's a good question, no? So, for katong the usual nga, lagi taasan man sila sa regular processing. So, mangita sila shortcut, no? So, mo nang mag-tourist visa na lang. Sila na moduol sa employer. Yes, yan. Ikabot nila sa laing nasod, sila na'y mangita og employer, no? So, they think it's a shortcut, no? Okay, of course, kung regular processing gid ta as a documented OFW, it would take months good, no? From the pag-apply to the orientation, to the visa processing, to the medical, it would take months, no? But if gusto kag shortcut, mo ni buhaton sa uban nga mag-tourist visa na lang and then ikabot sa laing nasod dito mangita og employer, no? So, as to the term, if documented ba na or undocumented, so by the time nga ning larga ka sa Pilipinas using a tourist visa, so of course, you are treated by the Philippine government nga overseas Filipino using a tourist visa. But you are expected to go back to the Philippines after your tourist visa expires. No? If in case nga ni-expire ang imong tourist visa, diwa pa ka nibalik sa Pilipinas, kay lagi nanimpad ka, namasin ka, nga makita kag employer. So, diha na ta matawag nga undocumented. Kay mahugman ka na nag-overstaying na dito, nya na tourist visa ra ka, nya expired pag gid imong tourist visa. So, mo na nga at the same time, say for example pod, nag-tourist visa, then nakitag trabaho ra dito, no? And then for example, pag kitag trabaho kay gi-processan na siya sa iyang employer og work visa, no? And say for example sa Dubai, no, gitagaan ra kag Emirates ID na kay work visa. So in the eyes of the UAE government, you are documented. But in the eyes of the Philippine government, you are undocumented. No, it depends on the point of view, no? So but if worst comes to worst, nakita kag trabaho pero wa pud ka gi-processan sa imong employer og work visa og Emirates ID, in the case of UAE, then you are undocumented both in the POV of UAE and the Philippines, no? So atong advice lang is, say for example, the good thing man good about kuan uban sad nga nag-tourist is ubay-ubay man gyud pug nakakita og trabaho dito, no, which is good for them, no? So atong advice lang is, how do you correct your status? Unsaon na to pag-correct sa imong status nga ma-documented na ka sa side sa Philippines. No? So of course, report to your nearest consulate or embassy. Nya dada imong work visa, imong residence ID, your contract, and then proof of employment like company ID, payslip, no? Kay para ma-process dito sa atong Migrant Workers Office. Ilahang ma-verify og matataka ng contract, and then mubayad tag OWWA membership fee, no? So that's the one way to correct your status. Although that's one way to correct your status, but di kita mo encourage nga maunay pamaagi sa pagpangabroad. As much as possible, before you go out of the country as an OFW, dapat process na gyud ka diri sa Pilipinas. Dapat documented ta. Yes. Dako man sad gyud siya risgo Ma'am Teens kay nag-tourist visa ka didto. Unya of course nam gyud ka return ticket. Unya matinital man kay abot dito nga mo extend sa ko. Yes, no? yes. Unyang ending dito na expire imong
tourist Visa, visa, yes. naglisod na ka unsaon pagpauli nimo, Yes. no? So mao na kinahanglan nga mo agi gyud ta og saktong nga Saktong process. Yes. Yes. Napoy kuan Ma'am Teens kanang gitawag og cross country nga nay ubang OFW nga from Qatar baron for example nya nibalhin og Dubai nga murag ang ilahang kuan is adto na lang sa Dubai mag-process og documents kanang mga ngana bitaw. Okay. So, sige. So, Dubai and Qatar, both naman po, both countries, mga, pwede naman ito magpadaog OFWs diha. Ato lang siguro example ang kining wala kay ta nagpadaog mga newly hired na mga OFWs like domestic workers. Let's put Lebanon as one of the example. So for example, sa Pilipinas gi-process ka as a domestic worker bound for Qatar unta, no? And then pag abot mo Qatar, dili day Qatar imong last destination, no? Kay tungod dito day ka patrabahoon og Lebanon. Lebanon. So gihimo ra nga middle country si Qatar. Kay mura bitag pa ipalabas nga legal gyud imuhang pagpanarbaho, no? Kay nya mo to ang final day ay nga mahitabo is dito jud ka sa Lebanon patrabahoon. So we discourage that, no? So I think it's one of the kuan siguro. Dili man nakabuton sa OFW, no? So usually it's the agency and the employer mo yung kuana na. Mura jud sa mag-connive ana ba? So muhog na nga illegal trafficking, no? Or trafficking in persons, no? So di gyud na siya pwede. And I think the agencies are aware of that, no? So if they do that, so pwedeng ma-cancel ang ilahang lisensya. Okay. But another thing kanang cross country pod, like say for example kato imong i-question ganihan, no? Like ako na in the middle of my contract na ay ni-offer na ko og nindot kayo, no? Like say for example nagtrabaho ko Qatar, then ako'y amiga nga naas Dubai, niingon nga uy dako kay sweldo diri, double your current salary. Unya kung imo ning dawaton naapay ko napakay libreng laptop na kay gadget, no? So dawata na ni mag-break contract na diha labang diri sa Dubai. So di gina siya pwede ha. So mo na nga how sure are you nga adto nimo Dubai makuha na nimo tanan, no? So kuan na siya, that's one usa na stimailhan nga gi-recruit na ka for human trafficking, no? So as much as possible kuan lang gyud finish your contract, humanan gyud atong kontrata ha. Kay if mo break man gud tag contract na mo gyud consequences. So possibly sa OFW ang pabayron sa processing fee sa pagpauli, no? Pabayron sa ticket, pabayron sa mga penalties kay tungod si OFW may nakasa. Lain sa gayg si employer ang mobayad sa penalty ug sa ticket nga sa man sa OFW, no? So dapat OFW mobayad. But mao lang na nga we encourage, especially if natay mga lucrative kaayo nga mga offers in other countries, no? Always lang yun maging kung sa Tagalog pa maging mapanuri, no? So ato lang yun ning tan-aw, no? Kung ba yun ni, kung tinuod ba yun ni, no? So like we said, if it's too good to be true, so dapat yun na to, question na to, mga nindot kay offer basig na ay something ani ba, no? So mao lang to nga finish your contract, and then as much as possible if gusto ta mobalhin diretso og laing nasod for another work, lang siguro make sure nga muli lang sa tas Pilipinas, no? And then balik ta sa laing nasod under another employer and another agency. Kaya if magkinaunsa gani ang OFW, at least aside sa government nga mo assist, napoy agency nga mo assist, no? Okay. Yes, Ma'am At Teens. least para safe gid sila. Yes. Na yung mga kasagaran nga Ma'am Teens kanang uban ani nga mga Pinoy mo ginahimo para mapadali ko, no? Kay uban himuon og experience ang kaning country kay para Yes. molabang dai sa laing country. Yes. So ibutang nato kaning mga teacher sa Thailand. No, no. Ni-apply dito, for example, nag-tourist visa. Yes. Unya, na-documented na sila kay nag-process man sila sa embassy nato. Yes. Ug sa ilahang employer, so na-documented na sila. Teacher na. So gikan dito ganahan sila nga motabok lahos og Canada. Or US, no? Kay mag-teacher gihapon. Unya, mo na ilahag yung kabubuton nga pero di sila muli og Pinas. From Thailand, gusto sila nga mulahos og tabok sa Canada or sa US. Pwede ba na ingon ana, Ma'am Teens? Okay. So it depends po, no? Kay depende sa visa.
no? Okay. Like for example, if kuan ka mag PR na ka or immigrant na ka dito, no? So mo na from Thailand dito din kag Canada, no? Kay so far Canada mo man ay kasagaran mga kuan destination anang mag-migrate, no? Or kanang mag-permanent resident. So if mo na ilang purpose, so, yes, they can process the visas in the embassies and the Canadian embassy sa Bangkok, no? They can do that. Wala na nga, make sure lang gud pod nga kana mo mga kanang nga visa like ang PR or immigrant need bang pud gud pud ka nga nakay-sponsor dito sa Canada, no? Or else di ka magrantan sa visa. You can do that in the embassies. But if your purpose is work, no? Work visa, might as well among advice ng gud uli sa tas Pilipinas, no? And then mo na nga i-process na tong documents sa ato ang kuan Department of Migrant Workers, no? And if wala agency, then you can be processed man gihapon as name hire, no? Kaya ang ato amang good for safety ra po na ninyo. Bitaw. No? Di man na, it's not for our safety, it's for your safety. Kaya if magkinaunsa if na agency, we can call the attention of the agency, no? Kay para mo na nga makatubag kung unsay nahitabo sa OFW, simbako. So muna the safest thing gyud na mo uli gyud ta, no? Kung Yes. sa ML pa mo recall gyud ta sa ato ang base, no? Sa ato home base. Bitaw kay usahay no kaning ato ang di medyo ta ka question kay nay mga ubang OFWs or kaning mga aspiring OFWs nga makapangutan na nga nganong daghan makayog process agian, no? Ang mga OFWs before makaadto gawas, no? So muna sa ginaingon pa ni Ma'am Tina nga it's for your own good, no? Inyong protection na para dili mo ma-traffic dito sa gawas, no? Kay daghan kayog mga gipang abusaran nga mga Filipino workers gihapon. So nindot kayong atong topic jud karong mga panahon no nya. For sure ang atong mga viewers daghan jud nakatunan. Yes, daghan sag nakatunan. Unya mo na karong taod-taod murag ang ato ang Quandary Floor Director no murag ubay-ubay na gyud siya nasuwat no nga mga pangutana. So ato na ang tubagon unyang taod-taod. No? But before that, daghan kayong salamat sa imuhang mga Thank you inputs. so much, Ma'am Teens. Ma'am Teens, basig na pa kay gustong idugang ng mga pahibaw sa ato ang mga viewers. Okay. So, mao lang ni, if in case nga maka-encounter tag problema sa pagpanarbaho na to abroad, so of course, pwede ra kita mo duol sa to ang embassies o sa consulate and of course sa tong migrant workers office if naka sa laing nasod. So, para sa imong pamilya pud nga niya sa Pilipinas, if mga itagtabang para matabangan ang OFW nga nagka-problema, so pwede ra pud mo duol sa OWWA o sa DMW offices nga naa sa tong kuan sa region o sa mga probinsya. Kaya ato ra gina-aksyonan kung unsay mga problema o concern sa OFW. Okay. Daghan kayong salamat, Ma'am Teens. Thank you so much, Ma'am Teens. Alright, so ang kaning topic din nato karon Miss Ange no kay ato ning pahaom pod no sa ato ang programa nga parokya ng OWWA no 2.0. So kana siya mo na nga atong gihatod gyud atong mga impormasyon kaning mga ingon ani nga impormasyon daghan ang wala nakahibaw nga ingon ani ang mga sistema no bisan ang mga current nga mga OFWs nga nagtrabaho dito sa gawas no dili gud sila swito nga naingon ani di ay. So mo na ang atong ipahibaw sa kadaghanan no nga naiingon ani or unsa ang mga proseso. Yes, unsay lang mga sistema didto. Sistema sa pagpanarbaho. And with that, ana atay commercial regarding sa ato ang kaning programa nga Parokya 2.0. Let's watch. Siya po nagpagtara sa mga pamilya ng OFW nga hibilin diri sa Pinas. Tatlong gitawag na Department of Migrant Workers of the Kanang POAs o sila na ano yun.
Alright, so mao kadto ang parokya ng OWWA 2.0 partner, no? So ato yung ipanghatod nga to ang mga programa o serbisyo sa OWWA sa kalain-lain nga areas, no? Sa Cebu or sa Region 7. Yes, partner. So mao na nga ang atong mga OFWs din ha ug kanang ilang mga pamilya, no? Ug katong mga bisan pa og di pa OFWs, Yes, no? padung pa lang mag mga OFWs. Kanang mga bisan pag naara sa mga kilid, no? Ato gina silang gina-orient. Labi na katong sa mga gusto gyud sa mahibaw. mga tambay baron, at least kung napa sila ikaila or family nga OFW, ma-share nila. So, karong mga tungura Ma'am Teens and Miss Ange, no? Daghan na gyud pangutana, no? Nanay mga Nagpanikad pangutana na si Miss Flor. Si Miss Flor nagpanikad na. So, mao na nga atong tubagon ang mga yangungo sa atong mga OFWs karon sa ato ang programa pod sa ato ang segment nga EPM na sa OWWA Syete. Aduna ba kamoy mga pangutana? Dili ba ka sure kung unsay angay buhaton? Ato nang hatagan og tubag og katinawan. Inhi sa EPM na sa OWWA Syete. Aduna ba kamoy mga pangutana? Okay, so i-PM na ang inyong mga pangutana. Okay, Yes, partner. So karong tunguran na nag-PM partner. Okay, atong unahon ang pangutana nga pagatubagon ni Ma'am Tina. No, gikan ni Sir Alfred. Alright, so na siya pangutana, good afternoon. Ang akong igsuon to as a shelter sa consulate, no, sa Jeddah for 1 year na. Di daw siya makauli kay tungod gipasakaan siya og huroob nga kaso sa iyang employer. Unsay buhaton arong makauli ang akong igsuon, Ma'am Teens? Okay, so thank you Sir Alfred sa question, no? So kining sa case mo igsuon, so most likely dili ra ni huroob nga case ang gi-file ang batok niya, no? So siguro we advise nga mo file ta og request for assistance sa office if in case wa pa ta ka file, no? Kay para ma-check na to with our migrant workers office if unsa pa ang lain nga case nga gi-file against sa OFW. Okay, like I said ganiha, if huroob lang gyud siya nga plain nga case, and then butang ta lang nga cooperative ra ang employer, no? So mo na nga dali ra man na siya ma-clear, but if in case nga naa siya other cases like atong gi-mention ganiha like theft, witchcraft, embezzlement, no, or na ba siya utang sa bangko nga wa gibayaran, no, or lain pa, no, so dapat ato sana i-check, and then if confirm nga na siya lain case, so wato na to nga ma-clear ang kana nga case, no. So of course we will wait for the results of the court hearings, no. So ang importante for the meantime, at least naa siya sa shelter. Naa siya sa shelter, wa siya nagpalaboy-laboy, no, wala siya sa bay baron sa iyang amiga, no, kay if nga naman gud ang cases prone siya nga madakpan sa police and ma-detain na hinuon, no. So murag mas hadlok yun na siya. So at least karon naa siya sa shelter, so dili ta mabalaka kay of course kuan man na siya kining sa embassy man na or sa consulate, no. So ang nag-guard pud ana ang ato ara pong mga kuan embassy or consulate staff or migrant workers office nga staff. So rest assured safe na siya dito. Mo lang na nga i-verify lang siguro sa nato unsa ni nga kaso ang gipasaka batok sa OFW. And then since 1 year naman ni, so siguro mo lang to nga we would ask for the patience of the family lang kay it would take time nga ma-clear ang case, no, huroob case plus another criminal or possibly administrative case, no. But rest assured makauli lang gyud ni ang OFW. But for now, check lang na to unsa nga case ang naa. Sige, Ma'am Teens. Okay. Thank you. So, naay mga ingon ani nga cases, Ma'am Teens ba? For example, taod-taod na gid siya sa gawas unya iyahang kaso is bugat-bugat gid siya, Ma'am Teens. So, naabay power ang police, for example, na siya embezzlement nga case niya. Nana siya sa atong shelter. Nabay power ang police nila nga kwaon siya sa atong shelter kay muna prisuhon siya. Nabay mga ingon ana nga possible nga mahitabo, Ma'am Teens? So the answer is no. Wa say power. Kay siguro para kuan lang sa uban ha, makasabtan. So kanang luna or kanang yuta or ang establishment sa embassy or consulate mismo, that's considered Philippine property. So if they enter the embassy residence and
equivalent po na nga ning tapak sila sa Pilipinas. Oh, so that's a principle of extraterritoriality kung sa international relations pa. So no, dili pwede kasud ang police para mo pull out og kuan, especially Filipino worker. Yes, basi nagkasa siya, but of course, ongoing pa man ang hearing, no. So the OFW is innocent until proven guilty man gyud. But as to the question if pwede mo sud sa embassy to pull out para ipriso ang OFW, then the answer is no. No. Okay. So mo na nga atong klarohon sa atong mga viewers no nga ingon ana gyud ka safe kung ang OFW naa sa atong embahada or naa sa atong shelter. Kay usahay ang di gyud na malikayan nga kita mga pamilya mabalaka, no, kay wala pa nakauli naa pa sa shelter. So mo na rest assured nga ang OFW mao yun na ang pinakaluwas nga lugar nga ilahang pwede maadtuan dito sa gawas. Yes. No, kay sa moadto siya balay sa iyang amiga kay gusto na lagi siyang muuli. Nya di siya ginawa siya salig sa process na to, no, sa ato ang embassy. So mo na nga di gyud na siya sakto nga desisyon nga Mas delikado mo noon. gawas. Yes. Mas delikado na siya. And aside from that, ako lang, add lang ta. So aside nga, ang embassy is considered as Philippine territory, you know. So mo lang po na nga sa ato ang mga OFWs nga nasa shelter, siguro makakuha tag feedback nga, pagsud niya sa shelter, kay gibargo man lang yung cellphone, no? Di na noon pa tawagon sa mua. So we have to understand, nalay gibutang, nalantay gi-place nga security protocol, no? Kay it's for the safety man pod of the OFWs, no? So mo lang po na nga yes, naagya maka-communicate man gihapon, although naalay kining allotted nga oras, like for example, allowed ra ka mo tawag ani nga orasa, no? So and after that dili na pwede, but at least ang ato lang is at least naa siya sa shelter, safe yun na ang OFW. No? Okay. Kaya para malikayan po siguro Ma'am Teens no, makikommunicate. Kung taas ka siya oras na siya time ba, makikommunicate sa iyang amiga nga na ay trabaho dito nga nindot. No? Yes, na, yes. Ana, unya, maulagi na ka nang Takas basigaran na away noon na siya. noon siya sa Oo. shelter. Yes, So, yes. mo na siya ang pinakadakong risgo na hinuon. Yes. Mo na oo. nga, mo sa na intention nga na limited time nga gihatag para nga Mm-mm. ang family ra gyud niya ang iyang possible nga makontak. Tinoon. Yes. Alright, so Okay. proceed to sa next question, Miss Yes, Ange. some things na laing pangutana from Ma'am Malia. Maayong hapon, nahuman ako sa akong kontrata diri sa Qatar. Mahuman ako sa akong kontrata diri sa Qatar sa sunod nga buwan. Ug nainindot nga offer nga trabaho sa Dubai. Dako og sweldo og daghang benefits. Angay ba ni nakong dawaton? Salamat. Okay. Sige. So, I think na example na nato Ganiha, ganihan, no? Na, unsa to? Daghan og benefits. Daghan og benefits. Daghang benefits. Nahuman na siya Bawal siyang things. kontrata. Okay. Sige. So, mo lang to nga, of course, if nakainga na nga offer, make sure lang yun nga, atog yung susihon yun, no? Nga, di ka mabiktima og scam, no? Di ka ma-scam. So, just make sure nga legit ni ang imuhang kabalhinan kay anyway, finish contract naman ka, no? So, pwede rin kita nga, it's up to you if mo renew kag contract sa imong employer or dili, no? So, you're given that free will. But if mo balhin ka og kuan mo cross country ka sa Dubai kay tungod na ay offer, number 1 namong advice, you have to make sure nga legit ang offer, no? Nga ikaabot Okay. nimo Dubai kining naadjud kay employer, naadjud kay trabaho. Kay if maabot kag Dubai nga wala ra day na siya, di na siya tinuod. So lisod sad kaayo, no? So makuan na noon ka, dehado na kay kaabot nimo Dubai kay wala day kay walay nagpaabot nga trabaho. So the Yes. safest is uli sa tas Pilipinas. Alright. So mao to, kinahanglan mo uli gyud sa home base. Bitaw. So mao na nga karon next question Ma'am Teens, daghan king salamat adto. So gikan sa to ang viewer no, live viewer na to from Sir Eddie Vargas Demisilio. Kasagaran ni taka sa ilahang employer kay gipang bunog or giabuso sa amo nga lalaki. So alangan naman sab kuno Ma'am Teens nga mananghid pa o magpahibalo sila sa ilang amo. In that case kuno pwede ba di ay nga maka-file ang ilahang amo or ilang employer og huroob nga case? Sige, thank you Sir Eddie sa question, no. So yes, mahitabo gyud ni og nangahitabo na gyud ni nga cases, no. So especially if gipang abuso or gipang bunog na mga OFWs, alangan naman mananghid, so mutakas gina Run diretso. away. So most of the cases mupasaka gyud og huroob nga case ang employer. Kay that's equivalent to missing persons report, no? And at the same time, ani man good,
kung mo file og huroob ang employer, ang mahitabo man gud pud ana is mura bitaw ako ni file kog huroob nimo, di na ko mangilabot maunsa ka dito sa gawas. So murag kuan ba kung sa Tagalog pa tinatanggalan ng responsibilidad ang employer sa kanyang sa OFW. So mabitaw manghinaw siya. employer bitaw nga gi-report naman anak ko. So wala man ko kabaw asa siya. So if makitaan siya diha nga naunsa siya, wala ko ilabot kay nag-file naman ko huroob. Nag-file naman ko missing persons report. So mao lang na nga kuan, mo lang na nga scenario. But then again, so si police og si immigration ilang gyapon na i-investigate, no? So we go back to the root cause ngano dieng ning takas ka. So moingon nga gibunog ka. So of course makitaan man na sa lawas kung tinuod ba gyud na imong gistorya nga gibunog ka. So kung naay mga bunog gyud sa lawas, makitaan gyud sa police nga naagay enough evidence. So of course balikan nila ang employer. Okay. No? Para So, i-lift ang katong huroob nga case. i-lift ang huroob na case. And pasaka kaso ang employer og kuan, maltreatment maron, no? Or abuses. Okay. Ang kanang pag-file sa huroob, Ma'am Teens, mura siya to protect sa ilang kaugalingon sa side sa employer, no? Yes. Nga, dili sila Depensa nila. depensa nila silang Yes. kaugalingon in case og simbako madakpan ka sa gawas or naay mahitabo nimo mapatay ba ka sa gawas. Unya wala kanila gi-report, so murag sila ang mapasanginlan. Tingaon, yes. Mapasanginlan. So di man pud siguro taw amsad sa tight control sa kanang employer no nga di Yes, siya mo-file kay one Yes, click away yes. ra baya na ang pag-file Yes. og huroob. Oo. No, so dali ra jud kay na nilang mahimo. No, ang ato ra jud siguro mahimo sa atong Ma'am Teens no kay kanang mo na atong i-contest, i-investigate Yes. kay wala man gyud power over ana. Tinoon. No? So mao to. Bitaw. Thank Thank you you so so much much, Sir Ma'am Eddie sa imong question nga daghan pud og yung anak gyud Naminaw nga- gid ay si sir. Naminaw gid si sir. gid ay. Oo. Salamat sa question, sir. Thank you, sir. So nato ilaing pangutana Ma'am Teens from Ma'am Genevieve Jinko Magdaraog. Pwede po bang magpatulong na tawagan ng agency ko po for refund? Hindi na po sinend yung refund sa akin ng employer, pero nasend na po sa kanila already. Okay. Sige. So, Ma'am Genevieve, Ma'am, taga Region 7, Rabata, no? So, pwede na maka-file ani sa office. So, wala kayo na emphasize unsa ni nga refund, no? So, based sa question, I think akong nasabtan ani is, ang refund is naa na sa agency, bali gihatag na sa employer to the agency, and then ang agency mo iwa ni hatag sa OFW. So as to unsa ni nga refund, magpa-clarify lang siguro mi ani, no? So if in case nga di gid mo hatag si agency sa refund, duol lang ta sa office, file ta og kuan under sa single entry approach or SENA. So, mura na siya conciliation, mediation between the OFW and the local agency, no? So, mo na nga, then we will raise the concern regarding that refund. So, the refund could be many things man good. Like, for example, plane ticket refund. Basin di ICI ni bayad siyang ticket pa uli. Yes. O niya, nihatag na og refund ng iyang employer, gipaagi sa agency, pero wa pa gi-release sa agency. No? So, mo na nga, kung hangtod karon kapila na kagtawag sa iyong agency, di gapon mo hatag. So, file lang sa office og para sa SENA, single entry approach, kay para mapadadaan natog sumon ang imuhang agency, atong ipatawag, arong mag-abot ta sa office, or via Zoom baron, no? Kay para ma-discuss na to ang kabahin sa concern and hopefully mabayaran ka sa imong refund. Okay. Thank you so Ma'am much. Teens. Alright, next Sige. question from Vanessa Bitinol. Kanang maka-avail og business, pwede ra ba og on-board pa ang OFW? Okay, sa business loan niya. Business loan, Okay, siguro. sige. So, for business loan, so of course, naman gitay business loan sa OWWA, no? Gitawag na to Enhanced Development Loan Program, no? So, mo na nga kuan, to answer your question, if onboard pa ang OFW, then mo avail og business loan, and then ang mo avail is ang wife on behalf of the OFW, then yes, pwede pa man na. Magkuan lang siguro, mag-issue lang siguro og special power of attorney, SPA, si OFW, para si wife ang mo represent niya on his behalf.
We have to understand na dili na siya madali ang pag-file og loan kay natay proseso ana. Una natong attenan is the orientation seminar, and then the entrepreneurship development training. Then after the seminars and training sa OWWA, muhatag ta og certificate nga you can avail of the loan program tungod kay OWWA member ta and naka-appeal na ta sa trainings. But as to the rest of the qualifications nimo, so kuan pa man i-check pa man na nilang bank, no, kay of course namang gini collateral ang ato ang loan. So ang ato ang loan, for the basic information of everyone, minimum of 100,000, maximum of 2 million pesos, no, payable for 5 years, no. Interest rate is 7.5% per year with collateral. So kanang imuhang mga kuan kung unsay pwede nimo ma-collateral, and then ang pag-CI silang bank gyud ana ang mo determine. Si OWWA muhatag tag certification nga pwede ka ka-avail og loan kay tungod naka-attend na ka sa seminar og OWWA member ka. But as to sa financial capacity nimo, financial capability nimo to loan, then silang bank ang mo kuan na determine ana. Okay. Thank you so much. So more layo na tong pangutana pero tubagon man jud nato tanan, no? So from Okay, Faye, last question. From Ma'am Faye Maria. Without renewing contract, pwede ra mo bayad og OWWA membership, ma'am? Okay, sige. So, thank you, Ma'am Faye Maria, no? So, it goes to show na kuan gay mindful kayo si Ma'am sa iyang OWWA membership. So, sige, like, say for example, 10 years na kaana nga employer and wala tayo renew sa contract kay ang una nimong gisignan nga contract is open contract, so meaning unlimited, no? So, yes, you can renew your OWWA membership. Kay ang OWWA membership is good for 2 years man na siya. So, as long as nagsigi pa tag trabaho abroad, we encourage you to renew your OWWA membership. So, asa ta pwede mo renew? Pwede ta mo renew sa, number 1, if naka sa abroad, dool ta sa atong Migrant Workers Office, which is nara na siya sa atong consulates and embassies. If layo ra ka sa embassies and consulates, then you can renew it online. Download the OWWA mobile app, no? So, pwede rin na ma-renew online, no? So, as long as dili pud expired ang imong OWWA membership for more than 5 years, no? So, if expired na pud for more than 5 years, medyo di na gid ta ka-renew through the mobile app mo, bisita na gid ta sa office sa OWWA. But if qualified ra ka, mindful ra ka sa payment sa imong OWWA membership every 2 years, then you can renew it on the app. At the same time, if nakas Pilipinas, you can visit our OWWA offices sa Region 7. You can pay sa atong regional office sa lower ground floor, Machay Building, sa Gordo Avenue, Cebu City. You can pay there. And at the same time, if sa Cebu ka mag-exit, na atay OWWA counter sa Terminal 2 sa International Departure sa Mactan Cebu International Airport. We're open there every day from 8 a.m. to 8 p.m. Pwede ta ka-renew dito. Yes. Alright. So so katong mga naa sa gawas, no, pwede mo renew as long as active ang inyong or active mo nga nagtrabaho, no, abroad. But katong mga nagpurgod na sa Pinas niya, ganahan na gyud sila nga mo renew silang OWWA membership without active contract, dili na pud ta pwede na, no? So mao na siya. Kato lang mga active gyud nga mga OFWs pod. Alright. So murag wala na ipangutana, Miss Ange. Alright, ari na punta sa atong mga pa-shoutout, no, kay ubay-ubay gyud nang nanaw karon, no, naminaw gyud sa to ang discussion, kay very interesting mong gyud ang atong topic karong hapon na. All thanks ni Ma'am Tina, no, ato ang guest karon. Very informative kayo, partner. Yes, partner. Bisan kita naghantag nakatunan. Alright. So shout out sa to ang viewer, no, si Ma'am Jessa Bayato, no, si Ma'am Vanessa Bitinol, ug si Ma'am Faye Maria. Alright. So, daghang salamat mga ma'am, sir. Yes, daghang salamat sa inyong pagtan-aw, ug of course, no, ang ato ang office, no, nagtan-aw karon, ato ang OIC Regional Director Sir Reynaldo Hakalan. And sa atong YCPSD, Ma'am Didin Gelye. Ang ato ang mga kauban sa buhat, no, sa ato ang reintegration unit, accounting unit. Yes, ato ang ETU unit, cashier unit, yes, and welfare case, and repat, no, ug ang uban medical pa. unit, ug atong mga provincial offices pod, no, sa Siquijor, sa Negros, and Bohol. Yes. Alright, so karong mga tungura, murag wala na jud tay sa may imuhang mga basig na pakiganahan idugang Ma'am Teens, no, or last nga pa shout out ba karon?
Wag nakuha naman ninyo. Nakuha, nahurot na, Or nahurot na. Sige, so if you have other questions, anyway, naraman tayo OWWA Facebook page. That's OWWA 7 Central Visayas. Pwede na mo maka-message na mo if na mo yung mga paapas na mga questions and concerns. Alright. Thank you, So, Ma'am ning tungura ato ang lantawon di ay Miss Ange. No, unsa ato ang atngan sa ato ang next episode para sa sunod semana na po. Yes, partner. Let's watch this. Alright, so atong sa next episode na to, ato ning atngan kay murag nindot sad kini nga topic. no? Yes, Miss murag daghan Ange. sa panaghisgutan, partner. Yes. Alright, so maukad to ang usa ka oras nga panaghisgot sa ato ang programa og serbisyo sa OWWA. Kauban na to ang ato ang OWWs, no? Dahan kayong salamat sa Thank imong you so oras, much, Ma'am Ma'am Teens. Christina Marie Vista. Vistal. Thank you, Miss Angela. Thank you, Miss Angie. Thank you, Ma'am Teens. Alright. So, kita-kita sa hangtod sa nga sunod nga higayon, di nato na sa panghisgutan ug hatagan nga mas lawom nga pagpasabot ang matag programa og serbisyo sa OWWA Syete. Kini si Angela Saban. Ug kini sa Anjar Kakalakat sa atong tulumanong Serbisyong OWWA Syete, tungod kay OFW, ikaw ang bida.